Kung musulod ka og negosyo, ayaw isulti ang imong konkreto na plano. Lihok sa hilom ug kugi na madasigon. Pasagdii sila sa ilang negatibong istorya nimo. Kung miingon sila na nagsayang-sayang ka sa oras ug wala kay maabot sa ginahimo nimong plano, okay ra, pasagdii sila sa ilang mga gipang istorya. Basta ikaw nagpadayon sa imong plano sa negosyo. Ayaw lang ka discourage, padayon lang. Ngisihi lang sila ug magpursige ka na matuman nimo hinay ang imong mga plano sa negosyo. Believe me, makalitan na sila nimo na naabot na nimo ang success sa imong negosyo. Ipakita sa ila na kaya nimo, especially atong mga tao na walay salig sa imo. Ayaw paminawa tong mga tao na ang pangandoy kay i-down ang negosyo nimo. Sila tong mga tao na kanunay na sina nimo. Busa sa negosyo dapat aduna kay konkreto na plano. Mobuhat sa hilom na adunay kugi na madasigon para mahimong successful ang negosyo nimo.